Mga kayat, for today's video, among gibuhatan og balay-balay ang iring. Ang iring ni Kadsin among gibuhatag balay kay aglo ka ng basay kapon. oh. Ang naam siya mga binuhing iring nga. Di nigikan mga iring nga. Manang usa. Nga. Gusto man niya buhion among gibuhatag balay-balay mga kayat kay samo kay sa sud. May pasok mapakan kay mong kamot ana ha. Ayaw di ko na. Mapakan ta na. Maak na man dito na iring man. Kana lang ay. Ay lang hilabting usa. Na lang. Nauwan nun. Dili na mo na may atop. Kana din na mo nan. Oh, na may atop. Buhatan niya among ibuhatag balay-balay ng iring mga kayat kay. Aris sods balay mo dog mong na mo. Matapad og katog ba. Wa tabang himom, tabang magtog. Tinangga ang ni Kadjay ning iringa. Mo lang buhatag balay-balay. Yang gisira mga kayat. Ay patangag hapin para nasa higdaan. Ya, amol. Naam sa lawganan da sod. Gutomon siya. Narang yang lawganan da sod. Di Kadjay try tiglaw na kay yaham na binuhi. Anang tugtog raw. Nagtugtog lang sa akin.
Mo ni kinaunahan na mong iring. Ang tugtog. Pinangga man kay niya. Pinangga man kay na niya iring ah. Nang. Langga kay na niya iring ah. Hindi manggut. Saya magpabadlong man mag-inulit bisag. O si mami. Pa man ang iring nga makiat ka na. O si Basta mami di ganahan ng nice giring. na gani siya ganahan nga sudan. Iyag yung kwaon. Mao, di ganahan si mami ani. Giring nga, kato. Ganahan mami garo. Ah. Alimin ko. Asa man kaso? O boss or babaw? Ay, adi lang kasa. Bantayin mo. Nasirado na. Ako nidala sa amo. Si atop niya na siya sa 3-3. Tapad lang manok. Niglawg sa manok, lawgan sa iring. Bino, lawg ni mas manok ba? Lawgan sa mga pitag iring.